Ah, grabe. Mamors gid kayo liwat gani mao nang gianggaan kog mamors gid kog naong. Mamors gid kog naong. Rogan kapogi kog samot di kay. Mamisitar ba ko ron sa akong silingan nga ingan lag Rose. Magpamamors kog maayo. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sus! Ah, ang naong na ko, murag si Kuko Martin. Ah, sus! Ginagawa mo! Si Rose, ano yun? Sigurado siyang maibog ako. Hmm? Hmm? Paano masabi? Mabalhin ko di ari, kay. Ari, lingkod-lingkod ko di aring bato. Kinamuga, lingkod-lingkod ko di ari kay. Karon akong taon-taon ng misita. Akong silingan nga, si Rose. Ah, okay na kaya na akong purma. Magpurong sa ko kay pinarubin-rubin ba? Rubin-rubin, purma. Hmm? Rubin-rubin ang purma. Hmm. Ginagawa mo! Gorilla, gorilla, gorilla. Sa'yo, gorilla. Ikaw, gorilla. Anong nakaingon mga gorilya? Ano nasa ni? Batang bugal-bugalon kay da? Ano nakaingon mga gorilya ko? Pero nag-ingon na gorilla ka. Gorilla, gorilla. Bugal-bugalon. Kaya nakaingon? Sa Teros, nag-ingon na gorilla ka. Gorilla, gorilla. Ginagawa mo! Si Rose nag-ingon nga gorilya ko? Sus, ang ako ra bang naibgan? Ang ako ra batang pamisitahan ron? Nakaingon siya nga gorilya ko? Ako siyang adtuon di yati nga nakaingon mo siyang gorilya. Akong sukmatan be, tinuod ba na imong gitabi nga gorilya ko? Akong sukmatan. Sus, yara si Rosa. Naglingkod sa bato. Murag prinsesa. Ako ni siyang duulon. Ako ni siya sukmatan siyang gipanabi nga. Mura ko na ko gorilya. Ate, ano nakasulti mo siyang mura ko gorilya nga. Ganggaan man gani kog mamord kay mamord gani akong naong. Gayano yan lang ko niya. Panabi nga gorilya ko. Yate. Nakagusto ra ba ta ko ani nga? Doon mo kung gusto yate. Nanabi siya nga. Mura ka gorilya? Akong duulon. Huh, ako ni sakagi ko ni imong gilingkuran na perter mga surat tungod ng mga tabi nga akong nadunggan. Unsa man nakatinuod nga? Uy, tan-aw nako, di man ka tan-aw. Unsa man nakatinuod nga imong gipanabi? Nanabi kat mga tao dito nga niingon kang akong naong mura ko no gorilya. Wala man ko nagabi imong naong murag gorilya. Unsay wala ha? Unsay wala? Ang bata giduol ko dito. Gibugal-bugalan ko niingon siya, gorilya, gorilya. Nangutaan ako kinsay nag-ingon. Ang batang anak ni Ramonito, may nag-ingon ako nga gorilya, gorilya. Nangutaan ako kinsay nag-ingon. Ikaw kuno nanabi kuno kas mga kasilinganan nga mura ko gorilya. Nanabi ka, siya ang bata may nag-ingon. Anak ni Ramonito. May nag-ingon nga mura ko na ko gorilya. Ataka ra man ka. Wa man ko nanabi imong naong murag gorilya. Unya ngano nakatabi man tong bata? Unsa man imong gipanabi ug wa ka magtabi? Unsa man di ay? Di pa nabi ang gorilya parehan mag naong. Dili ikaw parehag naong sa gorilya. Ang gorilya parehan mag naong. Ah, wala ba klaro. Tuo kog pareha kog naong sa gorilya. Ang gorilya rin mapareha na kog naong. Aw kana, may na kay naklaro. Adto na lang ko. No, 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 no.